Guys, tayo ugol, nag-capture sa Ikaw kabayo. mag-enjoy na lang tayo. Video tayo. What's up guys? Good morning! It's Saturday morning. Adto mi sa Kamarahan Bridge sa Lumbia, Tagalog. Bago nilang dalan diri sa Cagayan de Oro karon. So, gadalin ako kay late na ko nagsabot. Si Ray to sa Phoenix daw siya nagulat sa tablon. Ang sabot na mo si ako'y kauban bago karon. Kamoto vlog yapon si Johnny Boy, si Junjun, nasa siya lapasan. Dan ang uban naman kaubanan dito sa SM Map na nagulat. So matun ako guys. I'll back later. Nakita ang dito. So magabot na ako sa siya lapasan. Ganyan na ako nag-chat siya mga 4. Wala siya kamata. Ito na guys. Wala kamata sorry, wala kamata. Okay guys, ito na si Johnny Boy. Bulat sa kuha, late na kayo ko nakaabot. Uratan eh. Go! Inara ka? Saan tagi? Gaba na. Nadugay ko kaya isa kauban ako, nagulat ko sa iyang chat. Wala naka-chat. Wala nakamata.
guys, na ako diri karon sa gate sa pamilya Area Homes. Nagulat ko diri kang Sam kaya sa gate. Then wala namin nakasabay ni Ray. Bitsa ka bakod og sayo. Bibiyaan na lang nako. Pagabot na ko dito sa Champs Uptown. Aya pa na ko nabasa yung reply 5:30. Tapos nag-chat day 5:30 AM nga karon pa sa kaya pa sa kamata. So next time na lang daw siya. Then si Carl, si SD still ko na naguna na dito Kamarahan Ridge. Kaya may duty pa daw si Estel. Si Ellen as na sa unahan naghulat. Si Sam na kung gilatang gid karon, si Junjun to sa unahan naglakad sa kuwa. Pero nasakbong parang yatan si Sam dito sa gate. God, dugay pa kayo to siya. Siya nabaklay to. Siya nabaklay to, di po kasulod. Kaya restricto ang guard. Dinulman daw, yahaman si ay. Eh, nalman ako no. Nalman nga. Kataon ka dili. Kataon ka dili. Yun. Pag Google Map daw. Ha? Bukod pa pagkatagi, nagsagot ko dito. Samok ini sila alien ni. John, katod ka John? Katod ka dari agion? Ha? Ako ka una bi katod man ka ngi. Katod. Kauna ikaw una. Katod man dai. Loh. Dalan dulu. Sunrise. Alas 5 na alas 6. Ako 4:30 ready to go na ko. Driver may ako nagmata. Kanina bibang reply ron is bibang natulad lang ko. Pagkala sa ko na lang mo gid reply. Moto na sirit-sirit kani kog lakaw. Kaya ba yung safe clouds ba eh? Yeah. Na, bilin-bilin sa safe clouds oh. Masalag yun sa pagkaspat na yun. Kayo no? Business is booming. Oh, nasaka. Hindi ka na lagi yung work close. Mag-tent-tent. Mag-hike ta karon na. Dili na taning motor. Okay guys, we're this here. Awan is Junjun. Jun! Anay ba to? Ah, I see. Apa rin, bibili rin? That's okay, boy.
kayo kay naman na si Clark dire. Dagan bagid si Kabebs. Pagturo sila oh. Asa na nga ako. Napay lain dire. Napay lain dire. Kato? Matadaan din eh. Ay, wala may tada nga. Ay, basi tada na igapon niya. Kaya na to. Let's check it out. Bayibo ko na nis bibang garon. Wala ni bako dapat ay bilin to ni helmet nila ilan sa kanon. Len. Bilin lang mo ni sa kanon ba? Kita tanggal. Kani mo biraw na magud yo. Dili ay sapa. Ay sapa. Tundon na ka kani. Kana. Kani ba kani. Kani? Oh, kana. Nice good yung video guys. Marami kapal sa Silk Clouds sa something fogs kay masabot nga 5 4:30 5 na imong 6 AM. This na aga for you. Oh, tada kayo ga-reflect oh. Oh, di ba ga-reflect? Oh, di ba le? Wala yung mapila si mong vlog kay mga. Subscribe ay ko ay. Wala mang good siglan og siri karon na mo. Dislike. Hi guys. Oh, guys. Subscribe this channel sa to. Tingala sa channel. Hindi, Bisaya Rider. Bisaya Rider na nila. Bisaya Rider, nag-change name. Ay, kabayo rider. Kabalot ka. Uy, mas tumbok ko sa inyo. Hello, amo ka nakabakoy gikan kamilya pa yung sa gate. Ano, bakla Oo, ulit ko sa ubos. Kaya di rin, basta daw di siya pasalunan. Agay, bak. Wala siya kay ingog daw ka nga magbaklay ra ka. No, wala ko dingo na. Kaya na, huwag gina siya gid. Di man lagi masin. Nice kay guys. I cannot. So, kami ka mo vlogger na dire. Si JR, Yeah. Real. Yeah. Awad lang ganito lo vlogger ba nito lo? Adin. Ride buddies na ako na sila, adventure buds. Venture Buds. Mga adventure buddies na ako. So ang isa guys, stuck up guys, di mo lost na rin. Hadlong siya nakadalan. Pas na. Para may mo. Badlong sa'yo lang, mag-vertex sa'yo. Ayaw na masigo ni Samba. Ayaw, good. Dali na.
Hindi lagi ka mahulog. Lagi lang. Kung mahulog ka rin kayo. Baka sakit naman ka di ako. Kay Jairus sama. Lagi, yung adlaw ka ron. Yung adlaw ka ron. Hala ka natapok ka. Ako preventibo tripan. Look, ano na look ka kanina. Ako, Ikaw na matripan. ako'y suki pero hindi anak sa tapok na. Ako'y matripan. Ali, kabalos ko, ali. Ala. Yan ako na lang, yan na lang. Sabot po yung gihawiran, nadlukan po. Ali, lagi. Sa ko hawiri ko sam kay maguban na may Alin na lagi. Ali, di mo na ako kay kudirigan niyo. Ako na kay kudirigan ni. Sa bakang kayo, kayo. Hindi, gigibidyan na. Ito, be, kanijik, be. buwang ka kaya. Hindi nga, makasakwa kanina. Consent. Concentration. Tiwas no. Uy, budget. Ay, sabay, hindi nga, be, sakwa kanina rin nga. Di ba ko'y madlock, magagmain na ni. Siya man di ay. Uy, kanso kayo. Content material. Ayaw ba? Ay, no. Ay, lalalala. Na kayo. Balik. Sige. Tuturong pagsit. Ano? Uy, di na ako kabalog na. Oh. Hala, grabe. Uy, dahil naman na Jairus. Ano nga tagang-tang? Gabi ka parang Fly pa. Isabihin sa mouth, be. Oh guys, guys. Ganun pala. Asit di ba asit? Udaw, be, pagsaka ni mo ka na, bro. Okay, kuhan good. Ay, nade yung kuhan. Uy, alay ba, dili mo kay ka mahulog ya, oh. Dili, mag-good ka na mo lang. Dili, masangit pa man gadi sa ubos dapit. Kitripaan, eh. Joker kami, Joker. Nakababan ako, guys. Grabe kisa ka bully oh. Bully ka. Balik sila doon. Namalik, manunin to. Bad ka? Ay! Ay! Awiran, di ka na mo pagsumago yan. Ay! Siguro, maganda ko yung fear sa... Alimi, gusto ko magpas. Magpas. Sige ka. Guys, tayo ugoy, gamit kapit sa kagay. Ikaw kabayo. Mas-slide ta dari. Ay, sana. Lagi dia ba? Kuya ko kahit tulog sa pili. Ano yung isa pa ni Mahawa? Pag naog, di ba? Tawad na din, mama. Ay, tamak na, kadalog yun. Lala. Dini ka naog sa samba. Dini ka naog. First time, Madrin? Basta ba? Ako ay content ani. Sa payag. Palit na sa payag ni Elma. Naog, di na ako kabalog na. Di pa rin yun, din tuwa di ay. Adventurous kayo, mag-abot dili kay. Padlok ba ko guides ko yun. Ano ka ba lo? Sana all. Sayang ay wala videohan. Zep, sama sama video na lang tani. Isip video tayo. Kung gusto mo paingat dia. Init naman. Sikwati ko. Wow, what a view. Wow, may gimusa ka pag nahod na yun, wadlok na. Oh, dagan-dagan na yun, no? Bekaw, be. Tabang ka diri. Gupit ta ba? Eh, gupi. Ikaw na pud hawid. Di lagi ko kaya sa sunlight lagi, bay. Arte ba kaya ani nga? Iwa kaya sa sunlight.
Parenzo! Korte ka! Si arte din ako, di ko makakaya lagi. Dito ka lang. Dito ka. Ano ang background? Sunlight is my weakness. Marukog ko ano. Oo, mapiyong ko sa picture. Tatago ko sagtang. Ah, katuna to na. Ito managay ulit. Dili ko silawan, hindi ko may diwa kaya. Paano na yung mata ron? Ah, dili na ko. Ikaw na. Ako gani Oh. picture ni mo. Blooper! Lingon kay ka ha? Bata. Yes sir. Yes, sir. Matias, you're So guys, we're done with our photos. What can you say about the view? So nice. So nice, so good. So How about you, Bisaya rider? What can you say about this Okay. place? Since Bisaya rider man ko sa pagka-anindot dito. Yay! Anindot kayo. Nindot. Nakal ka, gusto ka na. Sabot ka. Ayun ako, bantay ka lang. Sabot ka. Sabot ka to. Hello. Okay, tanga to kita ng ligid karon be. Ikaw na koy be? Hala, imo ko nimong bangil. Ikaw koy be? Kung asa ka mo tamak, dugo ka matamak. Understood. Sabi mi guys, saan mi guys? Akong glasses ko pa. Dili naman sa danlog kay init no. Init nga. So, dito lugar na siya mainit. What? Lagi mga ligid na. And- Was really. Watch me whip. Watch me nene. Watch me whip. Watch me nene. Watch me nene. Kuya, pagdami ko. Okay. Oh, di na danlog ba to video. Mga sapatos na to ani. Hey guys, we're done taking photos. So it's time to go home kay maabtan mi RTA. Kabaan yun yun. Bisaya ra maka-RTA gyud. O kani, mo na nagyapon ni bay. Ano yung nga just na running around here. Tama, dilok na. Jun, ano ka karon Jun? Right. Oh, salamat. Next. Goodbye. So today, let's go to my vlog.